guys. Yung laki yan tanan dyan guys. At tumigibabaw guys. Kuha na mo tong motor guys. Kaya kung gipayo tong motor nga gamay guys. Kay limandar guys. Sabay si Bunso guys ako. Ay, kelas yan, bilang tubig kay kana ba, imo nang inon. Okay, inyo ninyo, kayo inon niya eh. Yun na. Pero pandong, patarungan yung pandong. Ay, naimula na yung kaliksik. Ay, pikir gitu. Waka imnon ito karon. Sa ibabaw, waka imnon. Wala, ani! Nagbuhaw ka? Tanggalan tong kuan para makainom ko daghan. Tanggalan yung taklo ba? Kasi pag inom mo ana. Ano tanggal? Tapi baklay sa tani guys kay si Oro mampud kayo guys. Ay mo sa babaw guys. Itong motor nga akong ipayuhan guys. Gawan yung pandong pa o kanay ulan. May kalipsik. Hinahinay ba? Hinahinay. Okay guys, bye bye guys.